DXKD Ipolo 10.53 kHz sa atong AM radio band. RPN DXKD Radyo Ronda Kusog Ipolo. Ang RPN DXKD Radyo Ronda sakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong takna mga karunda alas 4:06. Hello. Where you go? Hi. Kumusta mayong hapon kanatong tanan mga karunda. Welcome sa tong tolo manon ang DXKD Musical Express nining hapuna sa Friday, picha 16 sa bulan sa October 2020. Nindot ang dagan sa panahon karon diri sa dakbayan sa Dipolog mga karunda. Landong di gyud tanto kay init kay na may bagyo. Pero ambot lang ka og muuan man niron taud-taud kay naman say gamay nga gining murag asul. Gray gamay sa atong panganuran. Si muulan niron taud-taud. Ilang bahala ng ulan padayon ta mga karunda sa atong talamanon. Oban ni Roel Box Bukayaw atong operator sa master control. Og ni Engineer Gary Pigarido sa transmitter site. Kinigapon yung alagad ng tingog sa mata ng Filipino Dennis Garay. Mayang hapon. Okay. Hangtod dala 5 karong hapon na. Naghantang music nga gianda mga karunda nining hapon na. Uban po sa inyo mga request o niya. Request 0930-439-8499. Memorize na nako ha. 0930-439-8499. Alang sa inyong request, mga karunda, sa music. Ngayon, ato mong batbato ng Executive Order No. 34, mga karunda, Series of 2020, sa atong Langdong Mayor ni atong Dakbayan sa Dipolog, kabahay na ng Adapting the Zoning Containment Strategy in the City of Dipolog and Providing Complementary Protocols Relative Thereto. Ato ning basahon ni. Ato ning sumadahon karong taon-taon mga karunda. Ang hadlok naman ning uban kay mag-lockdown na daw. Dungog-dungog na malita nga mag-lockdown na Dipolog. La, pantay mo. Maying hapon una, maying unto di ay kang Brother Carlo Bromeo Nunez. Mo'y nakaunag view ka na to, mga karunda nining atong talumanon karong hapuna. Nagasudong ka na to sa Facebook. Okay ra, brother? Ang itsura na to. Wara yung problema? Okay ra? Wara ta mga hiwi, ani? Okay, mga karunda. Nga pa, tugtog. Kuya, ang answer kay... Ay, tubag mo nini sa... Tigmo mo nini? Tubag. Amin ako po request na yung mga karunda. Okay, dito maglangan mo ng dalit alang kaninyo. This song is brought to you by Tanduay Ram. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ten,
song is brought to you by Tanduay Ram. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Butangi manoy! Butangi! Okay, butangi! Butanga eh! 13 minutos nagalabay sa alas 4 mga karunda. Oh, Carlo Brother Carlo Nunez. Okay kayo? Oh, okay kayo? Yes, mga karunda. Okay kayo. Okay kayo. Sana all. Say sana all. Mga karunda. Sana all. Okay. Tire na ipagawas ng executive order mga karunda ng atong city mayor ni Nakbayan sa Dipolog. Kaning pagsagop sa zoning containment strategy in the city of Dipolog and providing complementary protocols relative thereto. Oh, matod pa tungod kay tungod sa nagkadaghan ng kaso sa COVID-19, mga suspects, positive cases sa Dipolog, og silingan nga mga dapit, sulod o gawa sa lalawigan, doon na na'y panginahanglan nga ipatumanag, hugot-hugot nga pagpatuman sa protocols, sulod sa territorial jurisdiction sa syurad, dayon pagpugong na, pagpugong sa lihok, no, sa mga essential o indispensable purposes o pagtabang, pagpanalipod, pagpugong sa community transmission. Matupang tungod kay kabahin sa COVID-19 response and recovery intervention nga gilugway patuman sa Republic Act 11494 o naila na kayong bayanihan to Recover as One Act kon bayanihan to, naglakip na pagpaniguro sa tanan ng mga local government units nga sulod sa maong gabayan sa mga regulations, directives, rules nga gi-issue sa national government subay sa muong akta kon balaod ang implementing standards sa consistent CQ nga kinahanglan ang national government mudladlad sa ilang mga kinigaytawag subject area nga nagutaw katugot sa LGUs kung local government units sa pag exercise sa ilang kaugalingnan o autonomy kabahin na sa undefined sa national government o within parameters nga gisitar o sa paghigpit nga pagsunod alang sa hiniusa, cohesive o tarong orderly implementation sa mga national policies, mga address magkasulbad sa COVID-19. Gawas pa ang subay sa constitutional rights, freedom of movement of persons. Kining katungod sa pagliyok sa tao, ang IETF mo'y responsable sa paghatag og guidance cross-border concerns naglakip na sa pandili limitado sa local stranded individuals, OFWs, domestic travelers and residents, samtang ang LGUs mo'y mo determine sa policies o regulations nga iyang nasakupan. Gumikan nga ang Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases, IETF, National Task Force, og pinagi subay sa LGU, pinagi sa DILG operational guidelines og application sa zoning containment strategy. Tungod niini si Mayor Darrell Dexteruy, Mayor sa Dakbayan sa Dipolog, ubos sa gahom nga gihatag kaniya magamando sa pagsagop sa zoning containment strategy. Ang operational guidelines bahin sa pag-apply o application sa zoning containment strategy mga karunda sa localization sa National Action Plan batok COVID-19 response pinagi sa national government kinigi sa gupon usab din sa Dakbayan sa Dipolog ang specific zoning intervention and activities. Ato yung isiparayon mga karuna karong taon-taon. Dugaw ng music alang kaninyo. This song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama. Tanduay Light.
song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama. Tanduay Light. Nibati ka bag kalipong, kasukaon, tungod sa problema sa imong mga mata? Adtua gayudayon ang mga optometrist sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Aron ma-check up ug masuta ang problema sa imong mga mata. Pakikita ni Dr. Wayne Scott ug Dr. Winston Lloyd Angeles Bose. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center anaa na himutang sa Bastasa Building, Mabini Street, Dipolog City. Nagatanyag niining musunod: imported branded frames, regular frames, optical accessories, special lenses ug regular lenses, soft contact lens ug soft contact lens solution. Muhatag usab ug 30% ngadto sa 40% nga diskwento sa mga selected frames. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center mudawat usab ug senior citizen ug people with disability kun PWD discount. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center nagatanyag ug special discount sa mga selected optical lenses. Ipa-check up ang imong mga mata pinaagi ni Dr. Winston A. Bowles o Dr. Wayne Scott A. Bowles ang mga optometrist o optician sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center matawag sa telepono numero 212-8946. Ma-email usab sa dorianmedc@gmail.com. Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Saad sa pag-amping sa kinabuhi. Niigog man ako ang akong pamilya. Sila ang hinungdan sa akong pagpanginabuhi. Maong di ko mahimong di magpakabana sa pagbalik na po o pagpanarbaho. Ampingan ako ang akong kaugalingon. Magsulob kong mask. Maghugas ko pirmi sa akong kamot. Kanunay ko nga madistansya sa ubang tao. Kini ang akong patama. Alang sa kaugalingon. Alang sa pamilya. Alang sa naso. Alang sa atong kaugmaon. Ampingan ang kinabuhi alang sa panginabuhi. Mask, hugas, iwas. This song is brought to you by Tanduay Ram. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa matag adlaw nga ayo kun magsulod ka sa pantalon ni Fisking Sida pa daw nagadambo ako nga mata inday kun magpaseksi ka werting hubaga sa tangaw ko werting hubaga nakita ko askang sit kinsa ang patanaw bilid sila sa imong katako ikan sa paahit hantong naw hubad kagyan ka sumun werting hubaga sa tanaw ko werting hubaga nakita ko haskan we
song is brought to you by Tanduay Ram. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Alright, 28 minutos na nagalabay sa alas 4. Dini ato barayon nga pagpanaguban mga karunda sa Tolomanon ang DXKD Musical Express. Kini inyong balita nga mabati karong hapon na mga karunda hatod kaninyo sa may tinguha sa Muscle Man Sexual Performance Enhancer for Men. Gidusok o gipaningkamutan ni Philippine National Police Chief General Camilo Pancracios Cascolan nga mahatagan o pagtugot ang sabong. Yan ang ipahayag ni Cascolan subay sa iyang pagbisita dito sa Iloilo. Sa eksklusibong pagpahayag, ipabutyag nini nga iyang ihangyo nga to si Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang naisgutang kalambuan o isgutanan. Sumala pa ni Cascolan, limitahan lamang sa 30% ang pwedeng mananaw sa sabungan. Mdahan, 30% ra nga pagtindagana kay mga sabungero. Gitinaw sab nini sa PNP chief nga subject for approval para gihapon ang pagbabalik sa sabong. Inidepende gihapon sa pagtugot niya sa National Agency Task Force con IATF. Ang maong balita hatod kanato sa Muscle Man Sexual Performance Enhancer for Men. Muscle Man atong dagna alas 4:30. Takna hatod kanato sa Tanduay Light ang gaan pag may kasama Tanduay Light. Mabigat ang araw, gaganyan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, may bukas pa? Mamaya, may bukas pa na Tanduay Light. Gaan ang bukas, gaan ang may kasama Tanduay Light. Drink responsibly. Pag magaan ang samahan, magaan ang bukas. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Looking for a dealer of grocery items, fresh pork, beef and poultry products, school and office supplies, and even Christmas decor? D-Friendly Multisales Corporation. D-Friendly Multisales Corporation. Just visit D-Friendly Multisales Corporation, located at Santa Isabel, Dipolog City. Open every Monday through Saturday from 9 a.m. to 6 p.m. D-Friendly Multisales Corporation. Also available online through Facebook Messenger, D-Friendly Multisales Call for grocery pickup services. D-Friendly Multisales Corporation, Santa Isabel, Dipolog City. Ang D-Friendly Multisales Company, mga karunda, mo ka na ang kanhi D-Friendly Mart o Friendly Mart kaniyad to, mga karunda. Balhin sila dito sa Santa Isabel. Unahan dito tayo sa may gasoline station mito dia, Santa Isabel. Unahan dito tayo sa NBI. O, diha, sa dili pa mabutong ka hospital biya kaniyad to diha. O, na may hospital sa una. Di pa mabut. Tapad lang gap na may. Tapad sa wala. Dako kay lugar eh. Anindot kay pag-park. Kung ay problema sa parking. Muna siya ang The Friendly Multisales Company. Ang kanhi Friendly Mart. Parayon ta mga karunda, doon natin 32 minutos na kalabay sa alas 4. Nining itong oras, si Brother Carlo Brumio Nunez. Matupan niya request kong song, Brother Dennis Chely Chacha, para paunat, oh, para maunat ang mga ugat. Dagan salamat, Chely Chacha! This song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama Tanduay Light. Shake your body hot.
This song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama. Tanduay Light. Chili Chacha is requested by Brother Carlo Bromio Nunez. Okay kayo. Okay kayo. Good morning, good afternoon. Watching from France. God bless Sir Denise. Thank you. Matur pa ni Ma'am Josephine Brizon. Dayon pa. Shout out. Shout out sa Duhinub. Mga Corpus family. Renquijo family. Mga Lanuso family. Pa shout out po ni Mayor John Henrique Valiser. Diya sa Lungsod sa Ruhas. O ni Marcelo Boydigs Digal. Shout out gikan ni Ma'am Josephine Brison. Ya pa. Pa shout out po ko sa pulang ko ubay. Oh, lami na sa na family. Oh, labi na. Sa family ni Boy Diggs. Okay, boy ni Digal. God bless, stay safe. Amping kanunay, God bless us. Amen. Okay. So gikan to ni Ma'am Josephine Brison. Mga karunda dayon, kumusta po mayong hapon? Kang Sir John Louis Brizon, ayang partner dia sa France. Okay, mayang hapon, mayang buntag dia. 38 minutos na nagkalabay sa last 4 mga karunda. Dinigyan po sa parayon nga itong panaguban sa DXKD Musical Express. Parayon na itong isigutan ng containment specific zoning intervention and activities mga karunda alang sa nagbayan sa Dipolog ka klase sa zones ha? Zones ang lugar ha? Klase sa zone critical zone CRZ muna dia critical zone CRZ areas diin doon ay initial number of cases or several clustering of cases have been identified within the past 7 days. Muna gitawag nga critical zone. Ha? Mga lugar nga dunay mga kaso na COVID-19 yung mga karunda. Kaso na, then clustering sa kaso nga na ilan na. Na kita diha. So, similabay yung pito kaadlaw. Muna, critical zone. Dayon sa perimeter control, ha? Extremely restrictive movement and perimeter control. So, minus ang galawan. Oh, wa na gawas-gawasan ni mga karunda. Then, interventions. Okay. Define perimeter. Do not allow entry to or exit from the CRZ. Allow entry of only medical services only. Established checkpoints. So, ang surveillance activities ani case funding, case investigation, contact tracing, and syndromic surveillance within 24 hours. O, muto ang critical zone. So, waya na igalawan na mga karunda. Containment zone. Laing klase sa zone. Areas without, wala, without new cases but are adjacent to geographic unit categorized as ZRZ containment zone mga lugar nga walay kaso sa COVID apan tapad silingan sa critical zone kato na ay kaso sa COVID ang iyang perimeter control restricted movement with stringent perimeter control then define perimeter limit entry to the ZCZ na containment zone to essential services and work only importante lang mga lakaw o trabaho dayon establish screening points at points of entry dayon buffer zone BZ buffer zone mga lugar nga walay kaso bag-o nga kaso apan tapad ra gyapon sa areas nga gi-categorize as containment zone. So, ang una, critical zone. Halimbawa, Istaka, critical zone diha. Ang containment zone, ang biasong. O, ang buffer zone, ang bara. O, muna, lugar nga walay kaso, apan, tapad rapod sa containment zone.
Oh, perimeter control on points of entry to CZ, containment zone, permissive movement between BZ, buffer zone, og OBZ. Ang OBZ, outside buffer zone. Kaning outside buffer zone, tanan nga mga nahibiling mga lugar nga walay bagong kaso, walay kaso. Sama sa Z containment zone o ang buffer zone. Oh, so ang critical zone ay kaso. Hmm. Ang containment sa zone walay kaso pero tapad sa doon ay kaso sa COVID. Oh, ang buffer zone walay kaso pero tapad sa nahatapad sa naay kaso. Oh, ang outside buffer zone wala po na siya, wala gyud kaso na siya. Oh, only nga natapad lang po siya sa wala po kaso. Oh, muna mga karunda. Zone classification parameters. Okay? Zone para F zone classification parameters. If densely populated barangay, daghang tao ana nga barangay, nga dunay population nga labaw pa sa 1,000 per square kilometer. Oh. Na, you know, di mata magsukod-sukod niya ana. Sila na mo identify ana. O kung siya itawag na nila nga sa zone niya nga. Categorize na siya as CRZ, con critical zone. No, if at least 5 cluster of cases composed of either a suspect has COVID niya, probable o confirmed COVID-19 are present in at least 3 different sitios, purok or block, tulok. Kanang lain-lain nga mga sitio baka, purok o block. Kon kining subdivision block muna siya probable confirm nga kaso sa COVID. Oh, dayon if populated barangay with a population density ubos lang sa 1,000 katao per square kilometer, categorized as kon kining critical zone, at least 2 clusters, duha ka cluster sa naglangkob sa mga suspect, probable o confirmed COVID-19 have been identified in at least 2 different sitios, poroks or blocks. Na muna. If settlement area categorized as critical zone gapon, at least 2 clusters of cases composed of either suspect, probable or confirmed cases present sa duha ka mga different areas. Ano mo ni? Ato ni pa rin ni karun tautod mga karunda sa pagkakaroon music una ta. This song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama. Tanduay Light. To all
song is brought to you by Tanduay Light. Ang gaan pag may kasama. Tanduay Light. Okay, parayon tayo mga karunda. Itong tiwas mo niya. Parayon na ito niya. Di nito tumuhuman. Ito ni patiwas ni Roosevelt, mga karunda, sa tulumanon ka Landrakas karong tao-tao. Da? Kaya importante gani. So, arita sa authority to declare and implement zoning containment. Kinsay, adunay pag, adunay gahum. Pag-declare nini. O pagpatuman sa zoning containment. Ang city mayor. Oh, ang city mayor, mga kalundra, mo'y dunay katungod na ni pag-declare alang sa local government unit. Na yun, usapod ang punong barangay. Ang barangay LGU, pwedeng diha dayon lang ibutang ang lugar, balay, building, dalan, block, o portion sa barangay, ipahilbutang nila, patuman ang zoning containment. Kung gikinhanglan, no? Kung gikinhanglan. Dayon ang silingan po nga barangay, pwede po nga mupahiluna nini, mupatuma nini sa susamang pagmando, pagbutang o zoning containment. Bisan pa o wala kini positive nga kaso sa ilang barangay, apan doon na yung mga suspects, doon na yung probable, giswab na, gitest na, nagpaabot lang sa resulta, pwede ang barangay, mo ang punong barangay, kining kapitan, mo'y mo implement po dani ngining zoning containment mga karunda. O, depende na sa bigyapon ni sa mayor po kung iya ba niya yung kwaon, i-left ba niya, i-extend, i-expand pagkaanin noon ang zoning containment mga karunda. So, arita sa additional protocols. Additional protocols ta mga karunda. Dugang nining nagipatuman karon ng mga guidelines, nagipatuman sa National Task Force. Doon na po yung mga specific guidelines nga ipatuman alang sa local nga protocol. Kung paglapas nini, nga maong mga protocols, kinsa ito makalapas, doon ay silot nga ipahamtang ilawang sa Section 10 o 11 sa City Ordinance 20-297 nga nailan na kayo nga anti-COVID-19 Ordinance of 2020. Letter A, use of home quarantine passes. Aron mapugan, malimitahan ang paglihok sa mga tao sa lugar nga naila na nga critical o naay containment zone ang home quarantine pass nga gi-issue niya adto, di ba pangtagaan naman mo quarantine pass mahimo ma-activate dungan nini o kon ini dungan sa pag-declare sa containment area sa contained area mo na din gamiton na yon ang quarantine pass. Ang pass transferable to bisan kinsang adult member. Adult member nag-edad 21 ngadto si 59 ang pangidaron sa susamang balay. Pwede kinsay madala ato, kinsay madala sa pass, pwede. Pero usara mugawas. Okay, only one person usara ang mugamit sa maong pass sa usa ka panahon. Apan kung ang minor, kung minor de edad, ubanan kini sa adult, so hingkod na ang panuigon, pwede tugutan sila nga mugawas. Basta importante lang ang tuyo, essential. Ang magdala sa maong pass, tugutan mugawas sa pagpalit lamang pagkaon, palit og tubig, palit tambal, mga maintenance, minana, og uban pa nga mga gikinahanglan na essential o basic needs o kaalang sa financial transactions. Kung mangita kwarta, manguam, manglinding baka. Ang pass, kanang quarantine pass, dili pwede gamiton sa pagsuroy-suroy. O sa pagsuroy, pagbisita sa usa ka lugar, gawas lamang sa pag-atog merkado, grocery, pharmacy, water o gasoline stations, bangko o financial establishments. Mora na, laing lugar, wa na kaya atuan. Na, wala ba i-appeal din yung registration? Di, gagarusuloy, Roosevelt, registration na niya. Wa man i-appeal din yung registration. Gasoline station, naman eh. O water station. Vulnerable persons may likewise use agatong mga vulnerable na ay sakit, mga senior na. Pwede nga magamit sa maong pass only lamang sa pag
mga medical emergencies o highly justifiable reasons. Gawas lamang, kung emergency ha, medical emergency, gatake na ka, naglison na ka, ginhawad ha. O obos ha, o mga essential goods, services, or for work permitted industries office. Everyone, kada usa nga mo biya silang balay, kinahalang preparado, nga mo present sa maong pass. O kung pangayoon sa authority, ready daan, dala-dala ang ginasyak. Ang unauthorized use or reproduction sa quarantine pass is illegal. Oh, dayog, doon ay silot nga ipahamtang niini. Oh, mo'n siya, mga karunda. No, mga protocol, home quarantine pass. Importante na rin gabi ito. Ipagtagaan man mo niya ito pa. Oh, ay, kita, ayon niya ito, what ato. Kaya magamit ito sa dili madugay, mga karunda. O tiwason na ni kataw-taod na payadugang ani mga karunda. O tiwason ni sa pagkakaroon, music una ta. Sayaw na pandamgo. Dili to wara magdamgo. Mga karunda, wala tayo ko pang panahon nga mo pa rin pasunahan. Hangto na lang po, Lunes pohon. Samang tagna o ning samang sibiyahanan. Oban nila ni Roel Box Bukayaw at ang operator sa Master Control o ni Engineer Gary P. Garrido. Hinigya po ninyong alaga ng tingog sa Batanong Filipino, Dennis Garay. Magpasalamat. Thank you. Mayong hapon. DXKD Ipolo 10.53 kHz sa atong AM radio band. RPN DXKD Radyo Ronda Kusog Ipolo. Nibati ka bag kalipong kasukaon tungod sa problema sa imong mga mata?
at duha gayudayon ang mga optometrist sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Aron ma-check up ug masuta ang problema sa imong mga mata. Pakikita ni Dr. Wayne Scott ug Dr. Winston Lloyd Angeles Bowles. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center